and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Nagkasulti na mo sigaw, Eric? Pahinsan sa man. Iyan akong paandamon o passport? Sa akong visa? Ay, ganahan ko! Ayaw na pag-iat diha, kay dili na mao ang iyang giingon ako. Ha? Oh, lain di ay? O, saan na gusto niya pag-isultihan ako? I don't know. Pero nadunggan na akong maingon nga dili siya gusto nga ang miyembro sa iyang grupo dunay commitment sa ubang mga tao. Kaya hasol man gud kuno kaayo. Naibaw man tingali ka nga kining klasehas trabaho bantayanan kaayo. Kinahanglan nga kung may partner na ka makamaong mo sabot, dili silosa or seloso. Dili siya gustog mahasol niya maguba ang grupo tungod lang sa selos. Maong nag-ingon sigaw Eric nga kung imo man gani kuno tong uyab ang naghatod nimo dinhi, ayaw na lang kuno pagbalik kay wa kuno siya makauyon sa dagway ato naghatod nimo dinhi sa studio. Bro? Nana sa bahay si Amaya, bro? Wa pa man. Uy! Tibong kadlaw gid siya nga mag-practice? Ilaging tilukon ang oras sa kadlaw? Grabe hagod. Pero sige na lang. Kaya ako itong apason. Ha? Bye na. Kaya apason ako si Amaya. Oh, shit. Nag-unsa man na siya diha? Hala, naigwapong rider, oh. Angkas na. Sukion ko na. Hoy. Ay, pagkiat diha kay ako na. Ha? Time pa. Murag, wait ha. Familiar lang ko ng tawana lagi. Mo na schoolmate ni Aiza. Ay, husto. Halo, uy. Hindi sa mo siya kagwapo lagi, Ron. Hoy. Mo din nagiingon ni Gaw Eric na naghatod di mo dinhi unya wa siya makauyon? Hala ka, day. Day, lihay na lang kitaan kung gusto ka makaadto Korea. Hello? Pwede pag mo pahawak ka diha? Unsa man, di pa kang pauli? Karon na tingaling taon-taon. Bibalin ko nung dapit pi. Ayaw pa at pangya. Ano man nagdiri ko sa kong himutangan? Komportable naman kay ko diri, hayahay. Dugay pa ka diha? Uli na, uy. Karon laging taon-taon. Basta kay... Ayaw pa siya mindas at bangbi. Balik lang yung dapit. Kaya na'y dili malipay nga makakita si imong dagway. Oo? Nga naman. Miria kay napuhalan? Hoy, ako nung paghalhal niya. Sige na pa, balik na pa. I-text lang ko niya kung ka nang asa ka dapita kay duulo na ta ka. Basta kay palit yun ha. Kaya kung dili, di ko masakay ni mo. Hello, bro. Nabdan pa ni mo sa Amaya? Oo. Pero di pa mong pauli. Mao nga ako panghiwat. Mao ba? Nabiya sa na praktisa, uy. Dupig naman sa'yo, di opisina anak nila. Bahala na. Ay kabala ka. Ako siyang haton. Bisa kung siyang orasya siya mahuman. Nagpaabot si Roy ni Amaya? Oo. Bala na kunog. O siyang orasa mahuman, maguwat gid kuno siya. Ay, sugod na sakripisyo si Roy. Unsan sad kahi, sangkuan ning iyang gibuhat. Di lang tama ko na ako naugdautan ko to. Mao lagi. My love? Ingon ka kay si Roy ang nikuha ni Amaya o mihuwat gid siya. Pero anong pick up na nagisakyan ni Amaya? Hi, madi si Roy. Nawa ko kay Pawa na, uy. Usay wa ka kahibaw. Nagisabot man ka nimo si Roy nga magpaabot siya. O, bitaw. Unya kay apurado naman sa kayo si sir nga pasakyo nami kay do nami adtuon og kadiyot. Nya pagkahuman, usa pa ko niya gihatod dinhi.
Day, may cellphone naman ka. Siya ron naman sab. Wa ka gyud makatawag ni Roy aron sultihan siyang mopaulit lang kay ang imo rang amo ang mohatod nimo. Kuya, manawag yun ko nga nasa kong tupad si boss, kuya. Bisag may text na lang unta ka. Ay, no comment ako. Kalisod na. Ako nang textan si Roy. Hello? Gabi na, day. Hayan pa man ka. Yan ako sa bahay, uy. Unsa? Uy, kaayo ba yan ni mo hagkan? Lamian ni mo hagkag Pino, oy. Aron nga makaingon kag Mayra. Pasilan. Unsa man tawag ka, eh? Ako yung taon diri, no? Aksyon na tawag kahurot sa mga lamok ni Nirapita. Unya ikaw din, nagharay-haray ka na diha sa inyong bahay. Nga naman kuno na? Sa ba di ang paghuwat og dugay? Nga namiya ka man? Ako tag-anon. Ang imong boss ang nagkulis maot lang ng nawang. May utor, di ba? May utor, no? Giingnan ka niya nga siya mo hatod nimo. O niya ikaw giganahan sad. Mao nga, wa ka na lang maghuna-huna bisan sa pag-text na lang nako. Sorry na gani. Unya, ayan na lang kong ihatod-hatod. Excuse me? Okay ka lang? Wa gyud ko mo-offer nimo nga ihatod ka ha? Wa gyud. Ikaw ba yung mihangyo nako? Nalimot ka? Wa man. Okay, ingan ani na lang. Dili na lang kumusakay ni mo, oy, gikan karon. Baya, no? Wa magyud siya kumahinomdom nga misakay ka nako, day. Sa ako ramang motor. Pahong, Peace. I hate you. I love you. Unsa? As a friend. Ano siga man ang mata nimo diha? Bisag ako kita. Ambot ni Muroy, oy. What's a big deal? Ngilad bang mahalon ang imong higala? Di man. So, relax lang diha, okay? Wa man ay problema. Pero mauna lagi to ha. Ay napakita dito at bang sa studio. Ngano lagi? Ngano ba mo standby ko dito? Ngano man? Makuhaan na iyang studio? Oh, dili lagi. Pero mabudget man siya nimo. Who cares? Uy, ikaw pa. Alam ko nung panungog, be. Ikaw ha? Bisag kapila pa siya mabudget nako, dili ko niya angay iamong. O dili siya angay nga magbuot nako kung kapila ko mo standby at bang sa iyang studio. Kay dili siya ang tag-iyas karsada dito. Uy, action lagi kag minal dito ay. Kay giunhan man ko. Wa ko'y gibuhat nga anomalya ha. Aron initan ko atong bag-o nimong amo. Ikaw mismo makapasabot niya ang butanga. Mamahimo ba? Ingna siya. Nga pahatagan kog bugat nga rason, una na ako tumana ang iyang gimando. Amaya? Tuan na, oy! Ha? Kasi tuan na. Tuan na, oy! Nagdagan man itong may gawas suman tawag eh. Katuti ka nang nag-drive sa sakyanan nga, nag-standby din sa gawas ang nanawag niya. Kaya may ingon man ito nga, magawas ako, sir! Misakay? Oo! Dahil basirit sa pagpadagan ang nag-drive siyang gisakyan. Unsa na masad ning kalaki, ha? Nga mura naman ang sag iro nga way tag-iya. Musirit lagway papananghid. Unsa naman say buot niyang ipasabot in iyang gibuhat, ha, Jema? Kusayo pa. O pa'y alas 7 sa buntag. Mao gyud. Unya may lakaw na siya nga wa pa gani siya makapainit. Morning, Mang. Morning, Tita Jim. Ay, morning, Duang. Morning, dong. Ila tila yung sabot nga, waon siya di usayo. Kay kadlawon pa, ligo pa to si Amaya. Nya, kung tuloy inis, biya to siya paglakaw. Murag wasad ko makauyon ini da. Kinahanglan nga ako siyang istoryahon inig-abot niya. Tita, ano sa may problema? Ay, si Amaya. Binitsog lakaw nga, wa man ang gitsog inahan, oy. Ha? Murag katog yung nag-drive sa sakyanan nga, nagparking na sa gawas ang nanawag niya. Kaya nakabuang yun siya dagan. Di gawas, oy. Ngayon siya, magawas na ko, sir! Gilabihan na gani ko. Huwag yung gipanugon para sa inyong inahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!